Ulat sa hangin ng mga sad sa una, apanahanaw na himong man sa sayuta, mga balita sa radyo ug sa internet. Peke nga kamatuoran gipakatap sa bisan na sa ang kamatuoran gilubong sa bakakapan ng kasing-kasing sa lungsod dili magpapildi dili mabuka. Daghang balita ang sa radyo na dungog, apan ang hustisya bagyod ang mibarog. Tanawa ang dalan niya gipangguba sa mga buwang gubagihapon bisan bilyon ang budget nga gigahin sa luyo sa pultahan. Tunay maleta nga puno sa kwarta, gibayran ang dungog, gibaligyan kaugmaon sa bata. Hapit na usab ang impeachment sa radyo na dungog, apan ang hustisya bagyod ang mibatig babaw ug mibarog. Kayang guma sa nasod dili mapalit sa kwarta, dili mabutang sa maleta, dili mawala sa peke nga balita. Bisan pa sa kangit-ngit sa politika o korupsyon, kita ang kahayag, kita ang bagong henerasyon. Gongol Pilipinas, sayaw na o katulog sa tiunay nga gugma. Ug mubarog dili tanan nga naglingkod sa pwesto, nagdala og kaayuhan, nang uban gigutom sa gahom, gigalimtan ng katawan. Napan dili kita mawadan og paglaw ni ninyo ta, kayang tinud nga kusog na asa atong mga kamot ug hunahuna. Isalikoy ang bakak, siksikang kamatuoran, dili ta magpadala sa dula sa mga gamhanan. Ang atong tingog mas kusog pa sa ilang mga bulawan, kini ang atong yutang nga tawhan, atong apingan. Kayang guma sa nasod dili mapalit sa kwarta, dili mabutang sa maleta, dili mawala sa peke nga balita. Bisan pa sa kangit-ngit sa politika o korupsyon, kita ang kahayag nga agagong henerasyon. Bangon Pilipinas, sayaw na og katulog sa tiunay nga gugma. Kita magkahiusa ug mobarog alang sa ugma, alang sa kamatuoran. Mabarog kita. Mabarog kita.